Bisan pa man nga naay balaod nga nagdili aning mga fixer dias mga opisina sa gobyerno, apan mahibong ka nga daghan gyapon sa itong mga kaigsunan ang mudangop anak nila. Ngano ka? Tungod ka na kay kung i-fixer man gud mas madali ang atong transaksyon sa gobyerno. Mubo ra kaayo ang kinabuhi isyo para nga isige na tong apong kung kano sa tawgon ang atong numero. Ang lalaking namatay habang nakapila sa opisina ng LTO sa Laguna. So kung papilion ti ka, asa man kuno ka? Arikas tinarong pero budlay? O aritas fixer pero kwartahay? The Not So Late Show with Jason Monteclar. Matud pa sa Anti-Red Tape Authority, kun ARTA, the four other most red tape-ridden agencies were the Land Transportation Office, Pag-ibig Fund, Social Security System, and Land Registration Authority. Akong balikon, LTO, Pag-ibig, SSS o LRA. Mauni ang mga top-notcher nga opisina sa gobyerno nga gihugpaan sa mga fixer. Time pa. Anong wa man giapil diri ang DFA? Pero kung sa LTO, aw normal ra ng mga fixer diha. Mao pa man gani na ilang papaliton og bond paper kung mahutdan. Palit og asin dito. Galakaw pa lang kas imol, sugaton na kas mga ninja. Ug kung magkaoyon os presyo, aw di pa kakaabot sa South Bus, naa na kay lisensya. Republic Act 9485, an act to improve efficiency in the delivery of government service to the public by reducing bureaucratic red tape, preventing graft and corruption, and providing penalties therefore. So mahimong bilanggoon, suds unong katuig, ug pamultahon pagnud sa kantidad nga di moubos. 200,000 pesos ang usa ka fixer nga masakpan sa bisan asa nga opisina des gobyerno. Nindot na kung di lang kutob sa libro ang ilang ka-istrikto. Raising a child? Kay ang balaod ra ba kuno diri sa Pilipinas, murag lawa-lawa. Pilit kung ang mutugdon langaw, pero di gyud kapiog kung ang muagi kabaw. Kadungog na mo nga naay fixer nga gitabangan og bukbok di asdan, wa pa sa di pareha sa snatcher nga makaitig yun kung maoy madakpan. So ang pangutana, unsa may kalahian nilang duha? Snatcher o fixer nga parehas ra man kana sila nga mga kriminal. Ang snatcher bay mo diretso ra nagsutoy, way lingi-lingi. Pero ang fixer gawas nga balikon gyud ka, suklian patak kung musubra ang atong kwarta. Kriminal pud na siya gamay, pero may pagka-businessman. Para makakuha ng bagong pasaporte, kailangan may appointment sa DFA. 2012 nang sinimula ng Department of Foreign Affairs ang Online Passport Application System para mapabilis ang proseso ng pagkuha at pagre-renew ng passport. Suwayra ko ninyo nga magpabok nga kamo-kamoraan ang ilang online appointment para passport. Ipasinapid ko ning akong itlogso kung mulampos ka. Kay kung di ka magpatabang og fixer sa mga taga-travel agency, aho, biyaan ka lang sa eroplano. 500 piso hanggang 5,000 piso ang sinisingil ng mga illegal na nagbebenta ng online passport application slot. Hambugiro kayo ta nga ang Cebu maoy #1 province sa tibuok nasod. I love Cebu! Himan-himan, ang kadaghanan di ay nato diri tuang galukat og passport sa Dumaguete. Apan mutambag yapong gyud ko ninyo nga likay na lang og fixer. Kay apilon ra ba mong dakop bisag moingon pa mo nga wa man koy labot sir. Kay matod pas panultihon, ignorance of the law excuses the lawyer only. Mang Torni, ano pong kaso ang kakaharapin nila? Mintras napay mudawat sud sa gobyerno, di ginamagawa ng fixer. Ang Pilipinas, matod pa sa New York Times, maoy top-notcher sa pinakakurap nga nasod sa Asia. The survey conducted in January and February queried 1,476 expatriate executives in 13 countries and territories in Asia. The Philippines scored 9.4, where a score of 0 is the least corrupt and 10 is the most corrupt. So 9 ang atua, 10 ang pinakakawatan. Sikit ra sila. So what can you expect from a country that is one of the most corrupt in Asia? I am sorry. Timan ang fixer igo ra na nangahinti. Kay kung atong istriktohon ang tinuod nga kriminal mautong tuasod. I am sorry. Awa ha, ang tao mubayad ni fixer. Si fixer mubayad ni insider. Si insider mauna na'y mamahin-bahin sa iyang mga kauban sa sud para nga mulihok dayon ang pagpadagan sa papel sa kada lamisa nga agian ana. All for one and one for all. Ang nakapait lang kay open secret na ning tanan. Illegal pero gidawat nas katilingban.
The act of fixing and or collusion with fixers in consideration of economic and or other gain or advantage shall be punishable with dismissal from the service of the first offense. Dako ang akong pagtuo nga di na ni maundang ang fixing dias mga buhatan sa gobyerno. Tinuod, gikundina ning maong paagiha kay dia unfair kuno ngadto sa mga gustong tinarong. Pero mag-unsa man kuno ang tao nga tarong taliwa sa palibot nga hiwi. In fact, ang gireklamuhan sa publiko di man tungod kay illegal ang fixing, kundili gimahalan ra sila. The Not So Late Show with Jason Monteclar.